when we suffer, we experience unexplainable peace and joy. Sabi ninyo, kita na mga Kristohanon, dili banta exempted sa mga alantuson sa kinabuhi. Pero kabalo ba mo? Nga sa diha nga kita mag-anto sa kinabuhi, makasinati og daghan ng mga pagsulay og mga problema sa kinabuhi, dunay mga tao nga nagalantaw sa imuha kung giunsa og unsaon nimo pag-manage, pagdumala sa imuhang suffering nga nasinatian. Kristohanon ka, og naa kay problema, og moingon ka sa imong barkada nga dili Kristohanon nga, matay, part ka ng, takam kay problema ay. Kanang, lugmok jud kay ka, mayon ka nga, pakamatay na siguro ko ani. Masyak gid siya, hala, Kristohanon niya magpakamatay. Di ba? Mayon ka, basin og nakay ilimnon dia, inom ta. Kristohanon ka, mayon sa, hala, gusto aning mga tawhana, maybe imo ning asawa, imo ning bana, imong mga anak, imong ginikanan, imong paryente, igsuon, mga kasilinganan, barkada, kahigalaan. Gusto nila nga ikaw nga Kristohanon nga nakasinati og pag-antos sa imuhang kinabuhi, gilatos ug nagkalalain ang mga problema ug mga kalistanan sa kinabuhi, makita nila diha sa imuha ang ginatawag na unexplainable peace and joy. Nga bisag daghang kag problema, makitaan ka sa dili nimo Kristohanon na silingan, barkada, amigo kinsa pa nang mga tawhana, makita nila murag may problema ni namunta sa ospital yang anak pero sige ra magngisi, papahiyumon man. Wala murag kuan man ni dako man utang katawaan ron yang utang niya wa gid bayari, dili pud na inana. Ha? Ningon ba nga grabe, bisan og nagkasakit-sakit na kanang matay, ako naman murag malnourished na, kung wala ikaw, pero mapahiyumon ng gyapon. Payat na kayo. Mata na laywa mo mayat. Ha? Kaya nabudlat na kayo, payat ng lawas. Magawas mo ng mata, basta payat ka kayo. Sige yung mata, magawas. Pero mapahiyumon. Marag wala'y problema. Di ba, inana? Nakay sakit. For example, naibalo sila nga nakay kining ginadala nga sakit. Cancer. Murang magwalay cancer, mapahiyumon. Nya, mapasalamaton sa Ginoo. Wa man lang manluod sa Ginoo. Kana ang ilang makita. Nabisag taliwala sa imong mga problema at peace ka o malipayon ka, kay Kristohanon ka. Pero kung makita nila nga nakasinati kag mga problema kag mga pagsulay, nga mura pud ka gidatugan sa kalibutan, nga murag walay Ginoo. Kasi dihangan ni abot ang mga pagsulay, di naganahan mo simba, di naganahan mo ampo, di naganahan mo kaon. Tagang po sa may pag may lami ning kinabuhi, may pagmatapos. Matay mingon ang silingan nimo nga Kristohanon nga matay, mura magway Ginoo. Naman ka kay Ginoo. Dapat powerful ka. Dapat kusgan ka. Dapat isog ka. Nga labanan nimo ang mga pagsulay. Nga pag-abot sa mga problema, mupahiyom ka. Ano man? Mayingon sila, naman kay problema. Anong marag happy lagi ka? Kadao ka gluto, lasto, o unsa ba? Wala. Happy ko kay gamhanan ng akong Ginoo. Nasayod ko na dili ko niya pasagdan. Ana, dili kay pag-abot sa mga problema, ang naong murag kasabitan o kaldero nga puno og saging linungag. Ha? Puting dakuha sa problema. Ayaw pa apekto. Hinumdumi na ang Ginoo sa imuha. Unsa man ang Ginoohang nasa imuha? Kuan kanang atik-atik, way gahom. Anong luya man ka? Dapat powerful ka because of the Holy Spirit. Because ang Ginoo nasa imuha. Trusting in His faithfulness that His way is the right way, that He bring good things from bad. Kung musalig ka lang, salig sa iyahang pagkabatinumanon sa imuhang kinabuhi o sa iyahang mga dalan nga sakto, tama, kini siya maghatag kanimo o mga maayong butang taliwala sa dili maayo nimong kasinatian. Ba? Nakay problema, pero instead na mo resulta o problema, kasi mo anak, problema na puna o problema, daghang kag utang, nagunahuna ka kung sa ibayad sa utang, nangutang na ka kay palit nimo og ilimnon kay para mahuwasan ka, misamot imong utang, midaghan. Oh. Sa pagyod. Ha? Pag-abot sa mga problema, ang murag mamatay na ka, ug unahuna mayon ka, mahip pag mamatay, maghikog. Nisamot ka dako ang problema. Dung mahimong madungog sa mga tao sa palibot ug bisan sa lagyo ng mga lugar. Kadto bitong membro diya sa New Hope bitaw nga kuan, naghikog, matay. Ha? Na ang problema ang luoy ang pamilya kay maulawan. Abi ba na ako mga Kristohanon?
Kadali ba mo surrender? Mo napasabot na kun na pwede na kung ikaw nagasalig lang sa Ginoo o nagahulat o tuman nagasalig sa iyahang mga pamaagi na mas maayo kaysa imong pamaagi, mahimong mo resulta o maayong mga butang kaliwa diha sa imuhang dautan nga kasinatian. Diba? Kung nakakita ko na problema o nag-pray ka sa Ginoo at peace, malipayon, good things ang miabot, migawas sa imuha. Mo ni resulta sa tao nga adunay pagsalig sa Ginoo. Makaya nimong mag-smile, makaya nimong matulog. Dili kay nagsiga imong mata, bisag kadlaw na siga lang gyapon. Dili wala man ta nagyup-yup o marijuana o droga, pero kasiga. Kaya ang iyang giunahuna ang iyang problema. Tibok gabi way tulog. Pagkabuntag, insomnia, magkasakit-sakit kay sige ka problema. Stress. Kailan mong Willie Ong? The good advisor. Health advisor pigid siya. May tumutambag sa unsaon sa pag-monitor sa imong health nimo. Nga di ka masakit, di ka makabatulog inani ng mga delikadong sakit. But look nasa cancer. Nasa likod. Ang dating tsabihon karon maklaro na ang bukog sa naw, bukog sa mga nagko na yang diri. Ang gawas ang bukog sa panga sa yang diri. Nasa sakit. Pero maayo to mo advice. Ug ang ingon nila, stress. Ingon niya po, stress po daw. Na-stress daw siya. Pagsulod niya sa politika, mga bashers niya, na-stress siya. Resulta ito. So karon, sige una-una sa imong problema. Di ba stress na? Dili ka katulog. Di ba stress na? Magkasakit-sakit ka. So apunaan imong problema. Imbis mabawasan imong problema, mapunaan imong problema. Kay wala naman. Sa sige nimong una-una sa problema nimo. So mao na kinahanglan nga kung makasinati kita kalantuson sa kinabuhi, kinahanglan atong ipakita na kita at peace ug malipayon kay naa tay pagsalig sa Ginoo.